Subli nga misuporta si Governor Bambi Imano sa sektor sa edukasyon. Human kini mi donarog isa ka computer set ug isa ka printer ngadto sa Mimbuli Elementary School nga nahimutang sa lungsod sa Salay, Misamis Oriental. Sulod sa opisina sa gobernador ato sa gipahigayon nga virtual flag raising adtong Lunes, Agosto 10, 2020, ang computer set ug printer nga nagkantidad og 85,000 pesos personal nga gidawat ni Ms. Vanessa Bakulanta, kinsa head teacher 1 sa Mimbuli Elementary School. Nagpadayag sa iyang kalipay og pasalamat si Ms. Bakulanta ngadto kang Governor Bambi sa pagdonar nini sa maong mga kagamitan bisan pa man sa panahon nga nakigbatok ang lalawigan sa coronavirus disease. Dugang nini nga ang computer set o printer dako kayo og tabang sa ilang mga gimbuhaton labi na gyud sa printing sa ilang mga learning modules nga gamiton karon nga naay kabag-uhan sa pamaagi sa pagtudlo tungod sa pandemya. Nag-andam sab sa virtual nga pagpasalamat ang iyang mga kaubanan sa Mimbuli ngadto sa amahan sa lalawigan nga gikahimuot sa pagdako sa gobernador. Gipadayag ni Governor Bambi Imano nga taliwala sa pandemya, dili mapasagdan ang mga sektor na nanginahanglan og suporta ug magpadayo ng tiunay na serbisyo alang sa katawhan sa Misamis Oriental. Ako si Lambo Jebsen Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.